Usa ka na pre? Ada buka dah kipijuan lepuk ko nimo ko. Ula oy. Nagdula-dula na ko dre. Nago sama ka diha. Unsa ni tawag ni ko ngani? Nakuan ka na pre, nagkanang nagtukod kag payag. Ha? Tukod kag payag ya. Ayaw, di man. Ban karon. Nya gitu ko mula. Gahapon nakakuha ko ni gagapon, dako to. Sige sila. Ay gitu ko bira lagi na. Wala pa. Ha? Pa. Gahapon nakakuha ko ni gagapon, dako to. Dako? Oh. Oh, gitu ko mula. Ma. Tagi ko sa dito. Tawa sa nako. Ano sa taon? Musuga sa angin doy. Wa ginaw isda dia noon. Nay. Dako kag tulaw koy. Dako kag tulaw. Siguro dako na mo to ko ba? Ha? Wala pa gibira? Oh, lagi guyod. Uy. Tabangan ka? Ha? Oh, no. Guyod mo lang ganun. Ay ko bahadlo ko dia. Diri lang ko. Dili ko. Ah, bira guyura. Ah, kakusga nimo. Ah, baksidor ka. Di ka kakaya na. Kana, bira. Di. Ani. Bira di yun. Pwede ko ba? Adik ko bahadlo ko. Diri ko. Bira di yun. Bira di ba? Bira di yun dali. Oh, no. Putol. Nay, dako to ba? Ano putol? Dako to ba? Ha? Wala siya ngoy. Dako kayo? Kuha. Ato nang videohan do nako bay kung tinuod man na imong istorya bay. Kung dako ba na? Siya nga. Di bay? Bula ko ito. Bigaw. Ako kayo ba? Kana ko ba to? Sinawa ko lang. Ay, ay siya pre. Sinawa lagi kulo lagi. Laro na ko pre ha. Ha? Pero wa pre. Sinaw og. Sinawa lagi kulo lagi. Sinaw ulo. Ada lagi na yung ulo pre. Ay ulo. Bay? Uwi ka na. Dula. Hala. Uy. Manday ni. Ha? Paring ju manday ni. Agoy ning tawanan ni tadawag ka katawa oh. Bato ka na butol. Putulin mo na akong taka. Pero gahapon, wala na siya. Wala. Putay ito ba ni? Ha? Wala ka ko puro nila. Allah. Siya dito kom siguro. Oh, mga idol, si Parinjo dito kom. Parinjo deh. Kay pag-ingon ni mo. Pagka sinawa diri mo aktan. Pag-ingon ni mo sinaw, duda na kay ko pre. Sinawa lagi saktan diri mo. Sinawa yung aktan ba diri. Oh, tara. Nah, ni sana upaw. Bisa kasa pre, sunod na si mo ha. Putol. Tara, maulit ha. Tara na, maulit ha. Tara, maulit ha. Mangaon ta. Mangaon. Tayo na.